nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibag nga naay gahom sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikanan, pag Joy Antibag nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matud pa sa giasoy ni San Pablo, no? Nga atong mabasa sa iyang sulat sa mga taga-Korinto, no? Unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 1, matud pa niya, himuapog ko ninyo nga panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan ng atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niya usab sa kahanginan. Mao gihapon no, ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Makauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Dani Luod o usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mao gihapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya gihapon no, sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Nagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Nagatong pizza karon, pizza 1 sa bulan sa Nobyembre tuig 2020. Okay, atong gihandom, atong gisaulog karon ang adlaw sa mga santos, All Saints Day. Ugma, adlaw sa atong mga igsuon nga ning panaw na sa laing kinabuhi. No? Mga kalag, no? Ugma, no? Nobyembre 2. O hinaot nga ang atong paghandom, pagsaulog niya ng duha ka kasaulugan at yung gisunod, ang mensahe unta sa atong pagtuo nga naana unta ato yung masinati atong makinabuhi. Naarabag yung mga questionable aning atong pagsaulog. Kay kita po mga Katoliko, daghan po nato ang murag ni Gobiana. No, ni Gobiana unsa ang insakto nga pagsaulog nga kana gyung gitudlo sa atong simbahan. Now ako maghangyo kaninyo para magiyahan ta o kung nalimot ta o mapahinumduman ta. Okay. Now kung maka-access mo sa akong YouTube channel, no, ang Veritas Dipolog, no, spell out Veritas, Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra space Veritas. Sa iyo naman na ispilingon siguro Veritas, no? Victory Eco, Veritas. Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra. Ang Dipolog, sa iyo no? Delta India Papa. Oscar Lima Oscar Golf.
Okay, Dipolog. Simple ra kay na. Veritas space Dipolog. Okay. Now, naaman ko yung mga links po diha, no? Dayon, ang atong Facebook no nga nakapangalan yun sa atong ngalan, Silbert Adriatico Dundoyano. Okay, dayon, pangitaa diha ang atong mga posting. Na ako ipang post diha nga mga videos, dili lang kay ako, no? Himo pod sa uban natong mga igsuon sa pagtuo. Nga gani ang uban nila kanhi dili mga Katoliko nga na-convert na sa atong pagtuong Katoliko ug nitabang pod nato, no? Nitabang pod nato niining atong krusada sa pagpanalipod sa pagtuo. So natay gipang post no diha sa atong Facebook channel, Facebook account. Yes, account. Silbert Adriatico Dondoyano. Ako nilang pong i-spelling. Dili biya ko magpolitiko ha. No. For the sake lang nga ma-search dayon ninyo akong pangalan, akong isulti din no. Akong i-spell out akong full name yun, no. Silbert Adriatico Dondoyano. Dili na fictitious atong Facebook. Wala ta magamit o dili tinuod nga profile name diha, no. Nagtug-an gyud tas tinuod. Maulaw pud ta nga dili ta magsultis tinuod, no? Kay ang ato ra bang radio call Veritas. Nya kahibalon namon mo unsay pasabot anang Veritas, no? Kamatuoran. Latin word na siya sa pulong nato kamatuoran. O truth sa in English. So kay ato man ang gihimong radio call, so dapat maulaw gyud ta magbutyag og bakak. Maulaw gyud ta magbutyag og bakak. So dapat kamatuoran lang gyud ang atong ibutyag. So mao na Veritas. Okay, ang atong ngalan, no, full name, Silbert, akong i-spell out. I spell out Silbert, Charlie, India, Eco, Lima, Bravo, Eco, Romeo, Tango. Mao na, Silbert. Adriatico, Alpha, Delta, Romeo, India, Alpha, Tango, India, Charlie, Oscar. Then, Dundoyano, ayun naman na spelling, no? Delta, Oscar, November, Delta, Oscar, Yankee, Alpha, November, Oscar. Okay. Mao na, no? Silbert Adriatico Dondoyano. So, mao na. Now, mga lang kong pasaylo ninyo kung i-add ko ninyo as a friend nga di nagali mo ka-add kay ni abot naman ko nag 5,000 akong mga friends. Dahil nambot po ng atong Facebook nga diha ra man pud taman 5,000. Mao man gani na lipay ra pud ko nga ambot makuhaan, ambot di lang kuan ba kanang tuyoon sa Facebook ra pud ni ngano na nga makalit ra pud kakuhaan, no? Gikan sa 5,000 mo mamainusan og tulo, duha ba? Matingala ko, dahil diha pa ko maka-accept na pug mga friends. Pinya hinawaing ng uban nga, uy, nganong gi-cancel man ko nimo Veritas na wala gyud ko ga-cancel ana, no? Wa gyud na, no? Ambot ngano nang akong Facebook unsay diferensya na virusan baka na o na hack baka na or ambot nganong makuhaan, pero malipay ra pud ko nga maka-accept ko og bag-ong mga friends. Pero pasensya na atong muingon nga, uy, naunsa man is Veritas nga gi-cancel man ko as friend, no? Wala ako mag-cancel, no? Matingala lang gyud ko nganong makuhaan ako mga friends. Okay. Mabitaw nga naghimo kog laing account pod kana yung call sign ako Veritas Dipolog. Kanang Veritas Dipolog mao na akong other account. Pero ang kasagaran jud mag-post ko sa Silbert Adriatico Dondoyano kanang akong full name. Okay. So mao na. So makita ninyo ako mga posting diha, no? So pero bisan pag dili ta friend, dili ko ninyo ma-add ang akong account nga Silbert Adriatico Dondoyano. Kung i-click ninyo ng follow, ma-notify ra gihapon mo. Ma-notify gihapon mo sa ako mga posting. No, basta i-click ninyong follow. Kasi importante diha nga makita ninyo atong mga gipang post. Para maka-impart po ko ninyo, no, dugang kay diri sa Radio God. Kuan ra man ko maka-share ninyo matag Domingo ra. Nya 30 minutos. Di ba? So maabtan pag sa kasimana, no, ayha ko makig-uban ninyo diri sa atong tulumanon. So sa Facebook kay
adlaw-adlaw man ta mag-Facebook, no? Kay naaman pud tay internet sa balay. No, so mao na, no? Mauna nga mauna atong pahibalo. So adto ta sa atong hisgutan karon, no? Now magpalahi sa ta sanglit ato manggi sa ulog ang atong adlaw sa mga santos. Nya unsa may atong wisdom, unsa may kaalam nato nganong ato nang gisaulog nga kung basahon ng Biblia wala may mabasa nga ang mga apostoles o unang mga Kristohanon nagsaulog og adlaw sa mga santos og adlaw sa mga kalago, All Souls Day. Kay awahin naman ni kining gihimo ni nga mao nga kasaulugan. Hinuon na mga bersikulos Biblia nga pwede natong gamiton nga dili man pud daotan nga sa ulogon ng adlaw sa mga santos. Ug adlaw sa mga hingpanaw na sa laing kinabuhi nga nagtuuta gani nga may unta nga kadtong mga igsuon nato nga naay mga bansa, mga bulingon pa. Kanang mga wa man gyud perfect nato. Wa may perfect. Masipyat man gyud ta. Niya sa atong pagtuong Katoliko duha man ang gibug-aton sa sala. Kanang sala nga ikamatay sa impierno, kanang nasa unang Juan 5, 16 ug 17, no? Balikon ko ang sitas. 1 Juan 5, 16 ug 17. Ang gibug-aton sa sala, dili mo nagsama. Na ay ikamatay sa impierno, ako nilang idritso ang meaning ha, kay ako'y panahon pag-discuss ug ayo ani. Now, kung gusto mo og taas nga explanation ani para makasabot yun mong ayo, anhala mo sa akong YouTube kanang Veritas de Polog. Pangitaan ninyo ng nag-discuss kog pag-ampo alang sa mga nangamatay. Pangitaan ninyo na pag-ampo alang sa mga nangamatay. Okay, sa pagtulon anatos purgatorio, apil man yun na diha, no? Nga atong giampo ang mga kalag sa atong mga gihigugma nga unta nagtuotang atong naglaom ta nga venial sin lang o kanang sala nga dili ikamatay ang ilang kanang danyos ang wala pa nila mabayri sa Dios. Duha man na kanang venial sin o kanang mortal sin kanang ikamatay gyud sa impierno. Nya matud pa diha no sa 1 Juan 5:16 ug 17 kana kunong sala nga dili ikamatay sa impierno ikaampo pa. Matabangan pa nato og ampo. Di ba? Nya niingon bitaw to akong higalang dili Katoliko Baptist ingon siya nga buhi pa man gipasabot diha Veritas. Kana bang buhi pa ta mag-inampo ay ta sa atong isig kausa. Nga iampo ko nimo, iampo pud kanako. No ingko tinuod man na. Pero inig kamatay na nato, dili ba din na ma-apply? Inig hiabtan ta sa atong kamatayon nga ang atong atraso sa Ginoo venial sin. Nga matud pa diha sa 1 Juan 5:16, 17 dili ika-impierno asa man kaibutang. Nya matud pa pwede pa ka ikaampo ana, matabangan pa kag ampo kung ang imong sala venial o kanang sala nga dili ika-impierno. Mo bitaw ni atong pangutana sa mga wala mutuo og purgatorio. Kung walay purgatorio, asa man ibutang ang mga kalag nga dili ika-impierno. Dili ikamatay sa impierno. Basahan ninyo 1 Juan 5:16, 17. 1 Juan 5:16 ug 17 nga ang sala dunay sala nga ikamatay, doon na po'y sala nga dili ikamatay. Kanang kamatayon nga gipasabot diya, dili na pisikal kay kitang tanan makasala ta o wala o dili ta makasala, mamatay man gyud tag pisikal, di ba? So kanang kamatayon nga gipasabot diya is spiritual death. Kanang kamatayon nga maimpierno ta. Giingon diha nga naa kunoy sala nga dili ikamatay sa impierno. Sa to pa dili ra na bugat kayo kay dili man ikamatay sa impierno. Pero naa po sala nga ikamatay gus impierno nga dili na matabang og ampo. Nakaroon ang pangutana kanang gipasabot diha sa 1 Juan 5:16 ug 17. Kanang sala nga dili ika-impierno asa man ibutang. Alang-alang og sa langit. Nga sa langit wa may makasulod dito bisan dunay gamayng bansa.
Dili pod sa impierno kay giingon na gud nga dili ika impierno ng salaa. Niasa mo na ibutang ron og walay estado o lugar nga linisan sa dito aya dadon sa langit. Katoliko ay katudlo ana. Gitawag nas Katoliko og purgatorio o linisanan. Gitawag nas Katoliko. Now, dili mabasa tingali sa inyong hubad sa Biblia nga kanang pulong purgatorio, pero nganong moingon ko ana kay naamang gud pay hubad gud agis kadagang hubad. Naapoy mga kauban na kung si FD nga makaproduce pod, makabaton pog Biblia nga mabasa gyud ng pulong purgatorium. Labi na sa Latin o nga translation. Oh. Pero bisag anaon lang nato, bisag walay mabasa litra por litra nga pulong purgatorio. O bisag nganlan lang nato naglahi nga ngalan. Tawag lang nato linisanan. Basta kay linisanan. Niagi pasabot man po na sa Biblia nga naagyoy paingnan nato, dulngan nato nga dili lang duha kanang langit ug impierno. Asa man na mabasa ninyo? Basahan ninyo mga igsoon kanang sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 3. Versikulo 14 hangtod 17. Basahan ninyo. Akong usbon, unang Korinto kapitulo 3, versikulo 14 hangtod 17. Akong giidritso ang emphasis ana ha. Kanang mga bersikulo ha gahisgot o ganti. Nawa may laeng gipasabot kung maghisgot og ganti natong mga faithful o mga matuhuon sa Dios, no? Mga Kristiyano. Ang atong ganti is heaven. So, gihisgutan diha sa maong mga bersikulo, unang Korinto 3, 14 hangtod 17, gihisgutan diha ang langit, kaya naghisgot man og ganti. Unya, gihisgot po diha og kanang kalaglagan. Unsa may kalaglagan, no? Nato, mga believers. Impierno. Kung di ta malangit, impierno man. Pero naay gihisgutan diha nga dili langit nga ganti, dili pod kanang laglag nga impierno. Naigisgutan diha no sa kung ako malimot bersikulo 15 no. Unang Korinto 3:15 giingon diha nga apan maluwas siya o makalingkawas siya pero sama ra nga giagi siya og kalayo. O naay gipasabot diha nga makalingkawas gihapon pero i-purify sa o iagi sa kalayo mura ba gipabukalag ininit tubig ba? Para ma-purify. Iyon ana, basahan ninyo, sabta ninyo ng unang Korinto 3:15. Nagisgot dihag kalingkawasan, pero purify sa, o iagi sa kunog fire. Na may kanta na, kanang purifying fire. O mo na gitawag na mo purgatorio. Kung di mo gustuan ng ngalan o terminong purgatorio, nganlin ninyo bisag unsa. Kung di mo ganahag tawag og purgatorio na. Oh, basta kay naana, kay gitudlo mo na sa Biblia. Oh, di ba? Oh, di man daotan maghingalan ta nga tagbutangan na tog termino. Kana bitaw nga tong pagtuo nga usa lay Dios sa tulo ka persona, gihingalan na tog Trinity o 3 in 1, dili nang 3 in 1 sa kapiha. 3 in 1 nga gipasabot nato, tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo, pero usara sila sa pagka-Dios. Ang ilarang persona mao'y tulo, pero sa substance, sa kinaiya sa pagka-Diyos, usara. O mo na'y gitawag na tog Trinity. Naa sa Biblia nga, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu, gipasabot po nga Diyos. Pero dili sila tulo ka Diyos, usara. Mo na'y gihinganlan na tog Trinity. Kaya kanang tulo, kanang three persons. Then kanang niti, but pasabot, gikan sa pulong unity, united, o usa. Mo na Trinity. Pero dili ng Trinity sa kapiha, dili po ng Trinity sa mga pagano. Kay hinumdum ko sa atong mga igsong saksi niyo ba, bingon sila nga, kanang Diyos sa Katoliko pagano. Kay ilang giawa tong Trinity sa mga pagano, nalahi man tong Trinity sa mga pagano. Dili man to Amahan, Anak, Espiritu, lain man to. Ayaw ingna nga, kung dunay pagano nga Trinity, ayaw ingna nga walay Kristiyano nga Trinity. Paras ragunas pag-ingon nga, kung dunay bakak nga Diyos, naapoy tinuod nga Diyos. Dunay false Queen of Heaven, naapoy tinuod nga Reyna sa langit. Mao na si Santa Maria. Nahinumdum po ko atong gigamit ng naa sa Jeremias, nga nagisgot dihag false Queen of Heaven, katong Diyosa ba? Nga idol. Oh.
Din ingnon din na nila, naigo mo mga Katoliko kay naa sa Jeremias naghisgot og false queen of heaven. Oh, tinuod bitaw nga kanang Jeremias naghisgot og false queen of heaven. Pero wala na magpasabot nga walay true queen of heaven. Kung dunay bakak nga Dios, duna po'y tinuod nga Dios. Ingon na pod, kung dunay kanang pagano nga Trinity, naa po'y tinuod o Kristiyano nga Trinity. Ang Kristiyano nga Trinity, kanang gilitok na to kung magbunyag ta. Tudlo sa atong Ginoo, Mateo 28:19-20. Pagbunyag o pagbautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mao na atong Trinity. Dili nang naaskapi o 3-in-1 kapi o kanang Trinities mga pagano o kinsa ng Trinity nila da, Baal, Osiris o sa puna diha. Dili na pagano atong Trinity. Christian Trinity nang atoa. Sa Biblia, wala hinganli nag-Trinity. Kita na'y gahingalan, ana mo na'y but pasabot na to. Nga, waman ta mo ingon nga naa sa Biblia ng pulong Trinity. Kana pong pulong monotheism. Wala man as Biblia, litra por litra, monotheism. Na anoon, mono o theos. Tagsatagsa na kapulong, kay kanang mono meaning only or usa. Theos means God. Pero, tinagsa na nga pulong. Nya kana giusa na sa in English nga pulong monotheism nga di nimo mabasa sa Lord's Biblia. Di man gyud mabasa sa Lord's Biblia ng pulong monotheism. Pero ang gipasabot ana naa sa Biblia. Unsa man naibot pasabot anang monotheism? A belief of one God. Usbon ko, ang bot ipasabot anang monotheism, a belief of one God. Ang pagtuo nga usa ra Dios, mao na monotheism. Naa man sa Biblia. Pero ang pulong monotheism, di mabasa sa Biblia. Parehas na po na anang pulong Trinity. Dili mabasa ang pulong Trinity sa Biblia, pero ang ipasabot na sa Biblia. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo nga naghiusa. Perfect ang pagka-unite. O diha po sa ilang kinaiya sa pagka-Diyos, usapod sila. Di ba? Maupo na, kanang pulong purgatorio, di lagi na mabasa sa Lord's Biblia, labi na kung ang hubad nimo dili po na mabasa. Kaya na ampoy mabasa ng pulong purgatorium o sa Latin, na anong ko'y translation na ako si Attorney Abbas atong usa sa atong mga mentor na Asyana, no? Okay. O uban pa mga safety, murag si Brother Windel, no, talibong sa Osamis, murag na sa translation na. Oh. Kaya nang mabasa yun ang pulong purgatorio sa Lord's Biblia. Okay. So, pero bisag wala guna. Ang importante kanang gihinganlan. O basahan ninyo unang Korinto 3:15, unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod 17. Gahisgot diha og tulo ka paingnan sa tao. Oh. Kuan ko no, ganti nga mao nang langit. Dayon kalaglagan nga mao nang impierno, pero naay gihisgutan diha sa verse 15. Oh. Kanang gihisgutan sa verse 15, unang Korinto 3:15. Makalingkawas gihapon pero i-purify sa daw giagi og kalayo. O kana mo na gihinganlan sa Katoliko og purgatorio. Sabot na mo. Lisod pagyapon na dawaton. Gusto mo moadtos langit nga bisag bulingon mo, musaka mo dito, maulaw po ta. Uy, ako gali maulaw gani ko mosulod diri sa estasyon nga buling ng akong chinilas, kung sapatos. Ko pagali nang itaktak dito sa rag. Oh? Ay, sulod-sulod taglangit niya napatay mansa. Sige ra bagyo tag kasipyat. Mabitaw galaom ta nga binyal sinra ang atraso na tos Ginoo. Oh? O kanang sa napoy kanang mga atraso na tos Ginoo kanang gitawag og danyos sa teaching po nato sa indulgence ato po nang madiscuss, no? Nga bisag gipasaylo na ka pero naay danyos. Nga imos ang bayaran. Paras ba atong si David nga gipasaylo na siya, Hari David, pero naay danyos nga iyang bayaran gihapon. Ang iyang gibayaran nga ang iyang anak mamatay. Oh no, sa tema sa indulgence ato nang i-discuss, no. Di po kay ko master ani. Kinahanglan po kog balik-balik og tuon, no. Para ma-master. Now, kining karon no, ako untang unahon og discuss kining adlaw sa mga santos, pero
wa naman ko'y panahon o sa kaminuto naman lang. Katong gikutlo nato sa unang Korinto 11:1 pagsugod yun nato nga ingon si Pablo, himo apog ko ninyo nga panigingnan, ingon nga gihimo kong panigingnan si Kristo. Mao na nga kita mga Katoliko, dili lang kay larawan ni Kristo mo'y atong ibutang. Larawan pud sa mga santos, kay nakaambit man pud sila sa pagkapanigingnan ni Kristo. Mo na nga ipasundayag nato ilang mga larawan, kay example man na. Ang example gani ipasundayag. Unya, kung kanapong maghimo tag kasaulugan, authority po na sa simbahan. No? Sa kanang binding and loosing nga gahom sa simbahan, na niya gikuha diha iyang authority nga maghimog mga kasaulugan. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot diha. Mao na nga ang simbahan pwede makahimog canon law, o mga ecclesiastical law, o mga debosyon nga pagpalawom sa atong pagtuo. Umao na kining adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Wa naman kuigong panahon, no? Tangilan ninyo asa pa ta. Ninyo madungog no og makita hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Para sa sinina nga kabloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm